sa tanan, no? Nabuto niya itong bukas, Luzon, Visayas, Mindanao, o ingon man, kahit man tayo, saan kayo sa mundo, good morning, good afternoon, and good evening. I hope na nata sa mayong pagkawas o karon ta makapadayon sa mga mayong buhat. So, may hapon na itong tanan, mga kaigunan ko. Nya, ang atong tema na atong ikapambit karong hapuna, may tungod ni siya sa Santissima Trinidad or Holy Trinity. So, ang sama rin Santissima Trinidad or Holy Trinity. Kung sa may paglulo sa atong simbahan ini. So, ang opisyal din na paglulo sa simbahan nato nini, o nang one God in three person, the Father, the Son, and the Holy Spirit. O nang Santissima Trinidad, one God. Nya, person, tulong ka persona. Ang amahanan ako, Espiritu Santo. Nya, each person, possesses one divine essence or nature. So, may usag essence, nature, substance, referiro ka na sa human being. Divine being. Divine being. So, dili sa'yo ang pag-ingon na God the Father, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Santo, God the Holy Spirit. Kaya usara man sila sa pag-Diyos, Amahan, Anak, o Santo. Ug walay kalainan sa ilang esensya kung nature, samahan sa Anak o Santo, usa lamang sila sa kiniya sa pagka-Diyos. Munang divine being. Una, ang Espiritu persona, yung sa mga persona, unang being free will and intellect mind. Unay sa labutan, o gawas ko na kabubuton. Ya, tuluni ko siya ka persona. Usa kapag ka-Diyos in one God. Unang ibirir nga to, samahan, the Father, the first person, the second person refers to the Son. Niya ikatiling persona, mauna Santissima Trinidad. Mauna nga usa ka Diyos, one God, in three person, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Unya, ang sa maning pinaiya, mauna yung pagngalan sa butang nga nakapamao. Mauna nga, sa pagngalan na ito sa mga butang, wala na, gimamao na ito. Diba? Gikan na sa nature on pinaiyahan. Sama sa tao. Anong ingalan ng tao? Doon kaya ang tao naglangkog man sa lawas o kalag. Sumunay kiniyahan o nature. Ang mga bulag ng ang tao walay kalag, dilim na siya, tao, nagbulag na, minatay na, diba? Kaya wala na may ginawa. Unang kamatayon, nagbulag na sa lawas o kalag. Suwarita sa unang persona, ang Amahan. Ang Amahan, doon na ba yung kamatayon ang Amahan? Hindi kinakamatay ang Amahan, brad sister. Kaya wala man siya musulod sa unod o sa tawanong pinaiya. Kunya ang Diyos Espiritu man. Suway kamatayon ang Amahan. Suwarita sa Espiritu Santo, mao gyapon. Kaya ang Diyos Espiritu man na siya. Yang sao man pagkamatay niya na. Una nga, dili ka moingon nga mamatay ang Espiritu Santo. Ingon man sa unang persona ang Amahan, kay dako nang sayo. Huwag kamatayon ang Amahan o Espiritu Santo. So, arita sa ikaduhang persona. So, si Kristo, so wala pa siya magpakatao. Wala pa siya masulong sa tawhanan kaniya. Aduna na siya usa ka kinaiya or divine nature. Doon na siya kinaiya sa pagka-Diyos.
Pero paano lagi sa Diyos? Na kining second divine person, musulog man sa tawanon niya, magpakataw man, idunay may tuyo ang Ginoo. Nga iyatang pagluwason. Unya, di mata maluwas. Wala may mahimo ang tao sa kaluwasan. Umanhag ba ang tao? Unang plano sa Ginoo, luwason niya ang katawan, pinaagi siyang bililyong dugo. Na sa Hebreo 9:14 nga there's no forgiveness of sin. There is the remission of blood. Walay kaluwasan, kundi kapagasan o dugo. Muna nga ang ikaduhang persona misulog sa tahanong kaniya buhat sa lalang sa Espiritu Santo o sa pagsanong sa atong inahan na mao ang Birhen Maria. Wala nga pag-abot pa sa hustong panahon, ang atong Ginoo ang ikaduhang persona nagkatawan ng tao. Misulog na sa tahanong kinaiya. Pag-abot sa hustong panahon, pinagi sa pagpanganak ni Santa Maria o sa iyang pagsanong nga siya mahimong inahan. Nga sa ato pa, nining higayuna, si Kristo adunay duha ka kinaiya. Di lamang ang divine nature, diha na o napunan sa usa ka kinaiya nga human nature o tawhanon nga kinaiya. Unang tawhanon kinaiya ni Kristo o divine nature o Diyos yung kinaiya nahiusa na diha sa divina persona. Muna nga sa pangutana, mamatay ba ang Diyos? So ato na siyang i-qualify unsa ang mamatay, ato na siyang i-clarify unsa ang mamatay. Muna si Kristo adunay duha kinaiya, no? Sa paglansang dito ni Kristo sa krus, ang iyang sakripisyo, no? Isip Diyos, isalungan dito sa iyang kamatayon, apan wala maunsa, wala mamatay ang iyang dinagay, ibahin dito, okay ang iyang kunilig, ang matay, maulang ang tawahanon na pinaiya. Muna mga konsilyo sa atong simbahan, mga panublo, ubasa ko mga libro, mga monumental o gugma, o mga uban pa mga council sa simbahan. Council of Friends 37, Council of Chalcedon, Council of Ephesus, iklaro diha na unsa ang namatay. Namatay siya sa tawhanon lamang nga kanaiya. Usa, kanang pag-ingon nga God died literal. Usa kana taliwas contradiction sa Biblia. Kaya mayroon nga literal gani, wa na dagang explanation kung pasabot na Diyos patay, namatay ang Diyos niya na. Unya ka na sumpagin na sa Biblia o sa opisyal nga panuplo sa atong simbahan kung taliwas, contradiction. Ngano man ang Biblia nagtugka na to nga ang Diyos walay kamatayon. Kaya po na brother, walay kamatayon, di ba? Walay kamatayon ang Diyos, di ba? Nga walay kamatayon ang Diyos ya sa Biblia. Yung may God died literal, sumpakit sa Biblia. Kaya diya sa Biblia, dagang kay mga teksto nga nagisgot ang Diyos walay kamatayon. Sama sa Marcos 12, pagsingko hanggang sa 26, nga nagingol, nga may tumuna sa banhon sa mga matay, wala mo makabasa. Sa mga sinulat ni Moses, dito sa Philip, nga ang Diyos mingon, ako ang Diyos ni Abraham, Diyos ni ako, Diyos ni Isaac, Diyos ni ako. Siya ang Diyos sa mga buhi o gili sa mga matay. So ang Diyos buhi na, wa na'y kamatayon. Ngamingon ka, God died literal, namatay ang Diyos. So dako ka ng contradiction sa Biblia o sa opisyal nga panudlo sa atong simbahan. Kaya opisyal nga panudlo sa atong simbahan o lamang ang tawhanon kanaiya
nga mag-angkos mao lamang ang mamatay. Mao nang mga Katoliko masayo kanini. Kaya tuluan tao dili mao. Makariyak na yun, di ba? Dili sa inyong pasabot tanduk-tanduk na. Udah. Sumala diha Tuhan. Unya ang sunod na tanah. Mamatay ba ang divine person? Di kana mahitabo. Mamatay ang divine person. Ngano man sa akong kayo niya. Baka nag-isin success leader. Ripiro ka na sa divine being. Yung divine being. Usara sa ka-Diyos ang mga Diyos, si Kristo, Diyos, ingon mo sa Espiritu Santo, Diyos. Dili siya lain-lain, walay lain-lain na pagka-Diyos, usa lamang ang pagka-Diyos, samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Muna nga, ganang pag-ingon, gumamatay ang divine person, sumpaki ka na sa Biblia o sa panudlo sa atong simbahan. Kaya na sa Fundamental of Catholic Dogma, page 52, nga ang nature, isinsansan, pipinulog na sa divine being. Nausara na siya ka Diyos, Ama, Anak, o Espiritu Santo. Wala ko doon ay Katoliko, buhari manunulo, nga ang divine person, literal, daghang mga obispo, nga musupak niya na ay dili mo ka namang panudlo sa atong bahan. Ug ikaw usa ka kamagwali ngamingon divine person dahil literal bugbog ka sa Katoliko. Dili bugbog nga sinumbagay kundili o kasabot ang bugbog ka binaylukay og mga argumento kay musupak ginang mga Katoliko ni ana kay humanataw tudloy sa atong pagka-elementary high school ang tigpalakalit unsa mamatay ang iyang pagkatahanon ug ang divine person dili mamatay wala siya mamatay. Unya mahimon ka magwali ka Katoliko ka ngayon ka divine person dahil literal sudag ka mga Katoliko na namuriak mga tarungan mo argue kaya nga naman sa ato nang hindi kaingon na usara na sa pagka-Diyos o pili mahimok mamatay ang divine person kaya usara sila sa pagka-Diyos. That is biblika mo na asa o basa na asa nuhuan 5:60 sa King James Version. In the kingdom of heaven there are three witnesses, the Father, the Son, and the Holy Ghost. Dito sa ganyan sa langit adunay mga tulo ka saksi kamao Amahan, Anak, o Espiritu Santo o kinsa usa lamang ug matod pa sa atong simbahan ang gikausahan niya na wala il kundi usa sa pagka-Diyos, one God in three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. So mao'y karuho na to mga Katoliko. Anong tamasayo din nga ang divino persona di ay way kamatayon kay usara sila sa pagka-Diyos kundi ang tawhanong namang kiniya ni Kristo mao'y namatay. So klaro ari na ta sa biblical senses. Dili man na pwede ang simbahan Katoliko mo pagkanaw na pagtulunan kong doktrina masupak sa Biblia uway gibasihan sa Biblia na aga gibasihan sa Biblia niya sila na gid ang nagbugda nini ugma sa Biblia. Wala ang Santissima Trinidad diha na sa Old Testament dili na sa Bagong Tugon. Asa mabasa sa Genesis chapter 1 verse 26 ingon niya, let us make a man in our image. Buhaton na to ang tao sama sa itong dagwan o larawan. Ingon nga buhaton, let us, so plural, Elohim, because of more than two person. Hilang dito sa usa ka persona. Ang Genesis chapter 1 verse 26. Ug gani gisugutan man ni propeta Isaiah ay katilang persona. Ya sa Isaiah 6:8. Kinsa man ang ani o kinsa man ang akong ipadala. Si propeta Isaiah sa mitubag. Ang Dios ug ang Espiritu mao'y nagpadala kanako.
Hisgutan ni Pagkita Isaya sa ikatulong persona sa Santisima Trinidad. Unya ikaduhang persona, hisgutan mo niya sa daang tugon. Hisgutan ka na sa daang tugon. Asa mabasa, Book of Mikias chapter 5 verse 2, nga sa Quranan, ikaw walay sinugdan, ug walay katapusan. So kinsa man na? Si Kristo na. So wala siya magsulog sa tuhanan kaniya. Diyos na siya. Kaya ang Diyos, walay sinugdan, ug walay katapusan. Without beginning ang end. Without beginning ang end. So mauna ang Diyos. Walay sinugdan, ug walay katapusan. Na sa dagang tugol ang pagtulunan sa Santisima Trinidad. Apan ang ikaduhang persona nga mao si Kristo, wala magpakatao, wala pa musulog sa tawhanong kinaiya. Kay ang musulog ni Kristo sa tawhanong kaniya, masayod naman to anak. Kasi pagsanong na sa atong inahan sa mahal nga Virgin Maria, ug dito na nga napunan na ang kinaiya ni Kristo, ang divine person, napunan na human nature or divine nature, duha na kakinaiya. So biblical na. Pero sabat ng tugon nga si Kristo human na sa misulong sa tahanong kinaiya, mas masabot pa pag-ayo na ito ang pagtulunan sa Santisima Trinidad. Kaya isaysay na rin si Iya na sa Evangelyo sa Lucas chapter 1 verse 35. God the Holy Spirit comes upon you, and the power of the Most High shall overshadow you. Therefore the Holy Child shall be called the Son of God. Tumala siya pumulong sa langit. Ang Espiritu Santo, umapabilin kayo mo ang hapon sa Diyos. Tungod niya na ang balangag at kaubong nga anak sa Diyos. So anak sa Diyos, ikaduhang persona, unya, ang tingog ka mapabilin ng gawang sa Diyos, Espiritu sa unang persona, niya mapunsad ka mo ang Espiritu Santo, ang ikatulong persona. So na sa bagong Espiritu na kanagkataon na unang katawang ang ikaduhang persona. Laing verse sa Biblia. Sa Lucas chapter 3 verse 23 na sa pagbunyag na ni John the Baptist. No? Asa Panginoong Kristo, no? Nakita ni John the Baptist na may kumisad ang Espiritu Santo ingon sa dagway sa lampate na may tingog ikan sa langit. You are my beloved son. So katong tingog sa langit, referido to sa unang persona o ang tingog na nag-inon, ikaw mo pinangga kong anak. So naa, ikaduhang persona na nasa daang Espiritu Santo. Maga kung sa 1:14-16 nga mga ko samahan, ugatagan ko mong laing malaban ang Espiritu Santo sa kamatuoran. So dagdagan ko siya. Unya, Mateo 18:19. Patunang na pag-ministry sa Ginoo na si Kristo ni sugo na. Sugo na evangelize. Una pag-ministry na ang mga apostol mo nang ningon ako din sa Kristo. Go therefore and make disciples in all nations, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. So bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unang ari tas pagpandi sa tulo ka persona, makita na to nga nagdala sila sa kinaiya sa pagka-Diyos. Paningin literal, ang pagkamabuhat kompletor sa amahan. 1 Corinto 8:6. Ngayon San Pablo, alam ka na ito may salamat ka Diyos, yung amahan. Nga mo nagbuhat sa butak, sa langit o sa yuta. So ang pagkabuhat sa amahan. Si Kristo magbubuhat ba? Creator ba si Kristo? Magbubuhat sa si Kristo. Juan 5:19. Lahat ng ginawa ng Ama ay ginawa ni Kristo. Ang Espiritu Santo, Genesis 1 verse 2. Masula ko'y nabuhat, bisanun siya. Ang Espiritu sa Diyos, naglihok, imabaw sa kasubigan. Kato pa, hingon sa pagka, magbubuhat, Creator. So, apisa sa Kristo. Naasa ang Espiritu Santo. Naasa ang Ama. Diyos, Ama. Yari ito sa pagka-eternal. Ang Diyos eternal ba? Ang Ama? Atong kababay na eternal, Salmo 91
Dito, eternal po si Kristo. Eternal sa Kristo, konteksto nga akong nasutan sa kamikiyas sa kudos. Kasi Kristo sa Quran na siya wala sulukan, kulay katapusan. Ang Espiritu Santo, Hebrew 9:14, ilagi sa kulay katapusang Espiritu, dihalang ang hirap sa na hingpit alam. Yari tas ka omniscient, pagkahibalo, mao man ang Diyos, uluwing man, all knowledge, ang amahan, knowledge ka amahan. So, kapita ito all knowledge ka po, or omniscient, sa Sirag 42:18, nga sukad, nga ang Diyos, may balo na daan sa mga timaan sa mga katuligan. Niya si Kristo nasayo sa ulo sa 2:3. Kaya kanang tago ang talong bahandi o kang alam. Espiritu Santo nasayo sa 1 Corinto 2. Diyos Santo sa 11. Ang Espiritu Santo nagsusi sa tanang butang. Bisan pang mga butang nga pinatago nga matuyuan sa Diyos. So, kita na to.